Mana so sa ka aw. Oy, asa ka Renante? Purma ka man kaayo. Manis ko kuma. Kisa may imong kuyog. Si by prevent ba? Dugay na sad ka mauli. Huh? Hindi mo eh. Uli ko sa iyo ma. Mga kuan, mga alas 4 kadlaon. Maunay sa iyo ni mo, alas 4 kadlaon. Sa iyo bitaw ng kadlaon ma. Ba sa iyo ba manggod na? Ay ko ginang gawi ha. Bitaw ma eh. Di lagi ko magdugay ma. Uli dayon ko, promise. Bay, Renante! Dali na, bay! Ma, adun ako ma ha. Inanas by prevent. Nala, sige. Daghan din kang tao, bay. Bitaw da. Pagplano na diya. Kung kisa imong panguyaban. Aw niya rabay. Ngita sa kong gwapa. Bay, Renante, saban. Nakakita na ka? Na bay. Ha? Nana? Ayun man. Kanao. Asa ba? Kanang babay ba? Nga taas og buhok. Oh, kana? Kailam ko, ana. Taga-pikas barangay mo na. Oh, ila-ila ko na ba eh. Abi na ko, kisa idool na ko. Ikaw man din i-prevent. Ako amigo din, gustong magkigilahila ni mo. Okay rin ni mo? Okay ra, oy. Oh, kana ba? Si Renante, ako amigo. Bay, si Annalyn. Hi, Ling. Hello? Usa? Mamisita kang Annalyn? Oh, bay. Nagkadumdum din ko ka sila. Oh, yung kong gisultihan kung asa dapit ila. Ako lang kakuyugan, bay. Ayaw lang, bay. May igog to mo eh. Naabro pa kay daghang buhaton. Oh, sige. Kumpati ka. Oh, ikaw man din ni Renante. Maayo gani kay nakadumdum ka din sa amo. Wa tingali di makadumdum, Lin. Basta gugma na magsugo. Renante. Bahala na og makaingon ka nga. Presko ra kay ko. Gusto lang kong mahibaw ka nga. Nakagusto ko nimo. Lin, may chance pa ko. Ang tinuunan, bisa nagbagulang tang nagkaila pero naganahan masab ko nimo. Ambot nimo ipasabot nga uyab na ta. Ako Renante. Ako nakakisukot. Salamat kayo, Lin. Salamat nga wa ko ning panto sa dugay. Salamat kid kayo. Uy, kaswerte ko di mo do. Gisukot na kang Annalyn. O, lagi bay? Igaloy ayong taon. Salamat din mo bay, ha? Kung wa pa ka, di gud mi makauyab si Annalyn. Sige. Good luck pala sa inyong relasyon. Bay, Renante. Ha? Kiss? Lin. Okay, sunta ko nimo kay uyab na ko to. Asas ka mo kiss? O, siyempre. Sa lips. Dali ha? Lagi. Pagagsa ko, bay. Unsa ka? Uy, kiss rin yung mag-iingon ha? Ay, apil na mo po na. Lamian mo kakson ay. Gamay kay kagawak. I love you, Annalyn. Love you, Renante. Renante, ayaw. Pasagdi ko, Lin. Paduon ko ni Papa ni mo? Nga naman. Ako mas nagisultihan nga. May nahitabo na to. O makisulti siya ni mo. Unsa? Unsa man? Mga sawa ka sa akong anak o dili? Ko anay kining... Taraw nga kong tubag. Aron di tika ipapreso sa gibuhat nimo sa akong anak. Ang mga asawa ko na eh. Kana, mo ni hustong tubag. Dada ang imo mga ginikanan din ha. Aron sabutan namo ang inyong kasal. Mulakaw na ka, Dong? Adun ako dahi. Ang bata ha? Ayaw pasagdi. Ayaw ka bala ka, Dong. Ako rin bahala sa bata. Oh, unsa man di kang orasa mo uli? Wa ba ko may bahaw dahi? Basin mga overtime meron. Kadayot agad. Anong puwa mo kayo na yung mga bil? Asam di ka?
Ang hirap ko sa ato. Ganahan lang gugo mangarti kay naanad mangguguini sa dagap ako. Mao ba? Sige ha. Adun ako. Malipay gud si Annalyn nga nauli ko sayo. Unya, may dapagid ko para niya. Ano man na nagawa sa sud? Annalyn? Ngano may kaubay kang lalaki din sa tumbay? Kuan. Kinsa ka? Kinsa ka? Ha? Animal! Balik diri! Hoy! Balik diri! Annalyn! Kinsa tong laki ha? Ngano nagakos mo duha? Renato, pasaylo ako. Ako tungayap sa una. Namugos-mugos siya gani din yung humamay makapugong sa mong gibati. Salbahis ka! Nahigugma manunta ko nimo. Pero nga nung imo manigibuhat ako. Ito, pasaylo alam ko. Nakahimo sa Annalyn, anak. Oo, bay. Oo, niya sa may plano mo. Buwagan mo sa Annalyn? Dili, bay. Naginanglan ko niya sa among anak. Salamat to nga. Nakapasaylo ka na ako. Bisan pa man sa imong gibuhat. Mahal pagyapon ti ka. Salamat to. Basta day ha. Isaad lang ginako. Nga di na ko magbinuang. Udong, isaad ko na nimo. Ha? Muadto ko sa gawas nasod? Udong, matrabaho ko sa gawas. Sugot na dong ha. Kay, lisod naman ko kaayo ta. Nagkadago ng atong mga anak. Unya, dako na gastuhan. Pero day, Dong, sige na, Kol. Para rapito ni itong kaugmaon. Sige na ha. sakit man ang nako day. Nga malayo ko na mo. Pero, masugot na lang ko. Tungod og alang sa atong mga anak. Salamat, Tong. Pili naman kabuhan ang nakalabay. Sukat paglarga ni Annalyn. Pero, wa mo'y kibalita niya. Kumusta naman kasi? Bay! Bay, Randy! Gawa sa bahay, bay! Lago ito yun mo! Si Bay Prevent. Oh, Bay, sa may tuyo naman ako. Mura mo kagibitin diha. Importante ka, bay. Kinala may baho kayo ni. Unsa lagi na? Tanawar ka ng Facebook na ko, bay. Tanaw. Ah, bebe. Tanawon ako. Oh. Dili. Si Annalyn kini. Kung may kauban siyang lalaki. Sorry kayo, bay, ha? Pero ako nabasahan niya nga may kaipon siya dito sa lang nasod. Ug Pilipino sab. Nganong gibuhat mo ning Annalyn ako? Usa may nahimon akong saan niya. Nga iya mo kong gingon ini. Nga naman. Marang binatog nila nanti ang kalibutan sa gibuhat na nila niya. Kada daw na siyang naghubog. Sa mga asawang naminaw karon, ayaw ninyo loibi ang inyong bana. Di nang kutob. O dagang salamat sa pagtagad niya kung tampo. More power sa RMN. Mao kita mga galang sa tampo ni Prevent nga taga Kulambugan, Lanao del Norte. Maayong adlaw kaninyong tanan nga napaminaw karon ni ining tulumanon. Kini ang akong suliran. Ug labi na kaninyo Dr. Randolph ug Attorney Elaine. Ug inguman sa mga artista nga makahataw kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualan ko sa pangan nga Asmin, 23 anyos. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong pagiglampikit sa anak sa tag-iya sa akong gitrabahoan. Ug aron inyong masabtan, ingon ini mga pangitabo. Unsa man di ay nang imong isulti nako, Paul? Gusto lang tanan kong isulti ni mo min nga naibog ko nimo. Ha? Manginaot ko nga imo kong sugton. Kuan, kini... Agad ang paragod. Mura man kag nagduwa si mong gusto nga itubag nako. Asa man? Wa ka kagusto nako? Bati ba kong naon? Ha? Kuan, kini... Kini, wa man ko mag-ingon anak ba? Wa ko mag-ingon ni mo anak. Pero kuan... Anak pangkot ka sa akong amo? Ay, sus, ganda de. Usa may na. Angay panganig kang bation o garbo nga anak sa imong amo na ibog nimo. Sige na, good. Sugtan ako. Ako lang una ning huna-hunaon, Paul.
Kumusta naman, Min? Kumusta naman daw kung pagpanguyab ni mo? Ayaw nilang gugog dugay-dugaya, God. Ang tinuod, Paul. Naibog masad ko nimo. Mao nga, gisugot talaga. Oh, nararaman na. Uy, pero ayaw lang yung sabasa sa atong relasyon, ha? Dili ko gusto nga doon ay laing may bawan, eh. Labi na gyud nga dili ko gusto nga mahibaw sila sa mama o si papa sa ato relasyon. Paul, ayaw. Sakti lang ako. Nagugmang ka na. Pero Paul, nahadlo ko. Sakti lang lagi ko. Ganun ka? Murong kang galuya. Ambot pa. Mura manugi kapoy ko. Sa iyo pagisbuntag, nyagi kapoy na ka. Wala ko makasabot ang akong kipati. Mura og kanulay lang kong kinuka. Uy, masig may sakit ka, ha? Ha? Ako? May sakit? Pipila ka adlaw so kasi nahitabo na mo ni Paul. Ingon na ni Adto ang akong kipati. Kapoy ka kayo ang akong lawas. Bisarog buntag sa'yo, pero giduka na ko. Nahibuong kaya ko Adto ang akong kipati. Kay sukad, wag ko makasinato gayon ni Adto. Unya, nang labay pa mga adlaw, o kunya. Naman ko, naglakalait ba sa ako pamati sa ako kuto-kuto. Kasuka ko'y kayo ko. Mura ka nagpapaliang ako ginawaan. O sa maghinahitabo na ako. Oh, nga nang nanapungkutan kasi imong ilong anang tanyo, Asmin. Mahupagod kayo mga sudan. Ha? Saba, kung sagoy ba ho? Kao mo tanong mga sudan nga atong gibaligya dinis karinderya, ha? Ay, ambot na ti Fem, oy. Ugon sa ganyan akong kipati. Kaganya ang buntag. Kaya tigid ako suka. Uy, O karon sa pag-abot ako din sa karinderya. Maho para na ako ang tanang sudan nga atong gidisplay. hala? Noong sa mandi ay ka? Fem, ato-ato lang niya pa. Nagduda ba ako? Yaon sa? Nagduda ko nga mabdos ko. Ha? Uy, hala, nga ko. Kawa na magkakutungay sa kong ginawan na dugo. Karang buwan na ako tungay. Ikaduha na ron ka buwan. Ha? Ang bote mo ipasabot? Mabdos ka? Hala, nga na mabdos mong ta? Kasi may nakapamabdos ni mo. Mayuyab na di ay ka? Aminaw, Fem, ha? Ingon naman ko ang nahitabo. Ang sabi lang imong ipakita na ko. Pregnancy test. Og ako nasuta nga mabdos ko, Paul. Ha? Bangas ka? Mao di ito nagsuka-suka ko. Inikabuntag, magpanlipong ko. Paul, unsa umani na to? Kinahanglan nga may pawang imong kinikanan ni nahitabo na ko. Kuan, kung may baho sila, sigurado gin nga masuko sila? Oh, ang buot mong ipasapot nga dili ka madubag din nahitabo na ko. Di ko kapaniguro ni mga Asmin, oy. Ha? Unsa to? Mabdos ka? Og si Paul ang amahan? Oo, ma'am. Og mao imong gusto nga pangasawon kang Paul? Hoy, Hasmin. Di gyud ko mosugot nga mga sawa si Paul ni mo dahil. Kung namabdos ka, imo na lang kabuang. Og dili na ko mangilabot pa ni ana. Og labaw ng dili ko mosugot nga pangasawon ka sa akong anak. Nakasabot ka? O gayaw ka bala ka? Kung manganak ka na, among kuhaon ng bataan. Mairag yung may pauli ka din sa ato. Kaya tingali ko sa pailang bahato ni mo kung magpabilin ka sila. Og inanrabo ko sa inahan ni Paul pa. Ngayon panganak na ko. Ilang kuhaon ng bata. Usa? Uy, kahilas ko nila. Wa sila masugot nga pangasawoon ka silang anak. Unya, kuhaon pa nilang bata kung imo na ka na ihimugso. Mao ka na dili mahima. Ningi kayo na. Naagin na ako ang kahadlok na tinudon sa inahan ni Paul ang ilang bahat. Nga ilang kuhaon ng bata ako makapanganak na ko.
Ug nisamot ang akong kabalaka. Tungod kinakaturtol magod sila sa amo. Mao dili ko sila maglisod sa pagkuha sa akong anak. Ang akong mga pangutana, mao kining mosunod. Unang pangutana, tinuod pa nga may katungod ang inahan ni Paul nga mukuha sa akong anak? Kay iya man ning apo. Ikaduhang pangutana, kung manganak na ko, unya ang nga ni Paul ang akong ibutang nga mo iamahan sa bata. Igo na ba kining basihanan nga may katungod sila sa bata? O may katungod sila nga kuhaon ang akong anak? Ikatulong pangutana, ining panganak na ko, ang akong gusto nga akong apelido ang dadon sa bata. Makapugos pa ba ko niya ako sa pagpangayo og sustento ni Paul? Bisan og dili iyang apelido ang dadon sa bata? Ikaupat o katapusang pangutana, makapangayo ba ko og proteksyon sa gobyerno? Kung ugaling tinudon gyud nila ang pagkuha sa akong anak? Asa man sa kumudangop? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang ako suliran, Hasmin. Mayong adlaw mga sugiting pabinaw, kini si Dr. Randolph Mananalibes. Kini si Attorney Elaine Bathan. Karong adlaw na puntay kastoryaan na suliran, ug tungod kay doktor ko man ako partner o sa kabugada. Kami gihapon sa kuang partner may muhatag ninyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutana ug problema na may punto medical o punto legal. Correct. Busa di data maglangay, ipadala ta niyo suliran pamagi sa Email ato ang email address suliran_612@yahoo.com. or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran. Para sa atong ipadala sa St. Paul College Foundation Incorporated, Bulacau, Pardo, Cebu City. Or sa Station DYHP Cebu, 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Yes, lain na pong adlaw, mga sukintig paminaw, lain na pong drama, lain na pong problema, ato ang paghisgutan, no? Ang atong paghahugutan ug pagtulunan karong adlaw. Correct. Hello sa ato ang mga taxi driver, mga tindero ug tindera na minaw Yes. nato din ha. Kinsa pa na naman Ug sa standby, mga standby. opisina, partner. Yes, na mga bangko, no? Bangko, Nga naminaw nato yes. perme, mga sastre. Correct. Lain-laing opisina, private ug mga government offices. Yes. Padayon lang kitag trabaho kaya ana ginang life. Ug labi na sa mga probinsya, partner. Yes, mayo. Kada mga naglaba diha. Labi man kinamang laba diha manaminaw tas mga drama no og sa Oo. mga tambag no. Correct. Daghan kaayo diha no sa mga tibok Visayas ug Mindanao. Daghan Ug gyud sa kaayo Luzon, salamat. partner. Abot ang gid Luzon partner Correct. no. Ato ang letter sender suki gitag taga Bohol partner no. Correct. Hagna Bohol. Hello gyud sa tanang mga taga Bohol. Dili ra din handapita sa Hagna all over. Yes. Sabaw na sa mga taga Tagbilaran, Bien Unido, Tubigon, lain-lain yung mga Correct. lugar partner. Hello ninyo. Si Hasmin, no? Taguan na to sa pangalan nga Hasmin. Ipadani niya sa ato ang Yahoo account. Punto legal ta karong adlaw. Kay kani manggod si Hasmin. Naan ni siya iya yung problema is na in love siya sa anak siyang amo partner. Koy. Sa iyang trabahoan. Ay. Ang kayabag lang pod kay kani man pod ay anak nga wa man pod ni siya seryosoha. Unya karon kay namubuntis man ni siya partner. Agpay ka na ko. Unya kani laging maubang klaseng laki nga inigingog buntis mayon sigurado kag ako. Naman na ron. Oh, mangilad din yung amsad. Mingkalit lang nagboto din na ugwa kay labot, no? O na. Ngano kung moingon ana mo, ayaw mo pag-ingon ana, oy, binuhatan ba na ninyong duha ha? So, ayaw gyud. Mao na siya niya, kahuman kay, ang nakalisod anak karon kay gibaharan man siya sa mama atong, usayngan, atong laki niyang kuan partner, si Paul. Gibaharan man siya partner nga, kwaon kuno nila ang bata, ni palayo man siya niya, kwaon lagi kuno nila ang bata. Nga nahadlok siya kay katultol ra ba kuno ang ginikanan og silang Paul kung asa siya puyo partner, so na-bothered siya, nahadlok ni siya maayo partner munang ning suwat siya kay nanganak na baya siya. So muna yung mga pangutana partner. Yes, unang pangutana partner, tinuod ba nga may katungod ang ginahan ni Paul nga bukuha sa akong anak? Kay iya maning apo. Wala. Number 1, di mo kasado. Mahog nga illegitimate ang bata. Kung illegitimate manggod ang bata, mga sukintig paminaw, ang kustodiya dapat adto na siya ngadto sa mama. Kay ang mama man ang naay custody. Gani ka na mangganing ninyo. Kung ang bata below 7 years old, automatic adto man gyud ang kustodiya sa mama. Samot na kung dili minyo kay adto gyud na sa mama. Ang kanang apuhan, wa na siya'y katungod nga mangayo. Okay. No, ang mangayo nga muhuwa may mukuwag custody sa bata. Okay? Kika, ano pangutana partner?
kung manganak nako unya ang ngalan ni Paul ang akong ibutang nga maoy amahan sa bata. Igo na makinig basihanan na may katungod sila sa bata o may katungod na sila sa mga mukuha sa akong anak. Wala. Kay ang kanagong musuwat ka sa ngan sa papa, unya dili mo kasado, kinahanglan manggod nga mo pirma ang papa dina sa likod sa birth certificate para mo pamatuod nga iyahang giangkon ug gi-acknowledge ang bata unya nga mutugod siya nga dad-on ang iyang apelido. Kana nga wala na siya pirma maski pagtugutan ka nga ibutang ang ngan sa papa, di gyapon na siya makadala sa apelido ni Paul. And maski pag mutugot si Paul, no, nga mo pirma siya dito, mabutang ang iyang pangan, mo pirma siya, muda ang bata sa apelido ni Paul, di gyapon na siya mahimong basihan nga makakuha og kustodiya ang apo ni ang apo no sa mama ni Paul, no, being mga lolo ug lola. So dili good partner. Yes. Katulong pangutan na partner, ining panganak nako ang ako gusto nga akong apelido ang dad-on sa bata. Baka pugos pa ba unya ako sa pangayo og sustento ni Paul bisag dili iyang apelido ang dad-on sa bata? Dili ka imo man yung apelido ang dad-on sa bata, di ba? Ako naman na natubag pag-una. Makapangayo ba kag sustento? Pwede ka kapangayog sustento, pero dapat manggod ang kuno na nila kay lisod man kay remember, di ba? Ini-fill up nimo sa birth certificate, kinahanglan man nimo nga although isuwat nimo ang pangan ni Paul, di man na mahimong saktong basihan para maingon ka siya'y amahan. Kinahanglan i-acknowledge man gyud na niya. Unya og di siya mo acknowledge nga mangayo tag support, pwede gapon ta kapangayog support maski di siya mo acknowledge. Ang problema og mulimod siya, ipapugos pag yun nato nga ipa-recognize niya ang iyang pagkaamahan sa bata. So aside sa support, mo file pag itag paternity or recognition or acknowledgement, no? So para makapangayo ta og support. Okay, kaupan sa pangutan na partner, makapangayo ba ko og proteksyon sa gobyerno kung ugaling tinud-on yun nila ang og kiha nga akong kuha ang akong anak? Asa ba sa kumudango? Yes, pwede ka mo adto sa Women and Children's Help Desk dinas kapulisan, pwede ka mo adto sa barangay, mangayo kag protection order, pwede sa ka mo adto sa DSWD. Okay. Okay, mga sugiti pabinaw, hinauto ta na po na kutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Dr. Randolph Maranan Libres. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa toang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN. Mayong adlaw.